Pamalandong kauban ni Pastor Stan, gutlo sa pagpamalandong. Pagkadisiplinado, kini ang atong pamalandungan karon. Pagkadisiplinado. Ang disiplinadong tao, wa mag-agad sa mga abiba, hugyaw o pagdasig sa katawhan. Ang bantugang pintor nga si Leonardo da Vinci, nagtinguha og usalang kabutang. Kini mao ang pagpintal diha sa iyang kinamayuhan. Gigugol niya ang dili mayhap nga mga takna sa pagtuon sa lawas sa tao. Ug sa usa ka higayon, gibati niya ang pagkabao o pagkadismaya nga dili niya mapintal ang lawas sa tao. Nga tungod niini, nangandoy siyang makabaton og libuhang mga kamot aron sa paghingpit sa iyang buhat. Sa magatan-aw ta karon sa iyang mga buhat, mahikalimtan nato ang mga takna sa iyang pagpangandam. Mahikalimtan ta ang mainampingong pagbansay sa iyang mga kamot, mga mata, o guna-huna aron lang mabungna ang hulagway sa matahom nga talan-awon diha sa canvas. Sayo natong ipakawala nga ang disiplina ug makanunayong pagbansay maoy makapahimong bantugan sa mga katawhan diha sa mga talento ug mga gasa nga ilang nabatunan. Paminawi ako, mga igsoon ko. Kini usab mao ang nahitabo sa mga katawhan nga atong giila nga mga bantugan ug lig-on diha sa pagkadiyosnon ug pagkamatarong. Kung dunay usa, kinsa imong gitaho diha sa iyang pagkaespirituhanon, makasiguro kang siya mao'y tao sa disiplina ug pagbansay. Wala sila matao nga ingon ni ana sa sinugdanan. Ang kinabuhi nga imong gitahod o gitinguha nga sundon, wala mahitabo diha sa ilang pangidaron, promosyon, o posisyon. Wala. Gibayra nila kini sa makanunayong pagbansay, pagkapakyas o pagsulay pag-usab, pagantos diha sa kalisdanan, pagkat-on diha sa pagsalig sa Dios, pagkinabuhi nga uyon diha sa espirituhanong pagpanton, tungod kay ilang nahibaluan nga wala na laing paagi gawas niini. Kini ang hinungdan ngano nga gidasig ni Apostol Pablo si Timoteo sa pag-ingon, bansaya ang imong kaugalingon diha sa pagkadiyosnon. 1 Timoteo 4:7. Hangtod nga makakat-on ka sa disiplinadong pagkinabuhi, dili mo mabatunan ang kaligdong o pagkatalahuron. Mupalayo kanimo ang katawhan ug mausika nimo ang mga dagkong kahigayonan. Niya sa sulod nato ang kinaiyang dili sayon nga mapugnan sa makatarunganon ug mapugnganong panghuna-huna. Mugawas o muriak kini batok sa mga panghitabo sama sa naghaguros ug mapintas nga unos. Usa ka magsusulat miingon, nagtuo akong mapugnanon ako sa akong pagbati ug nga dili ako masuk-anon nga pagkatao. Apan sa naminyo na ako, ang akong asawa miingon nga puno ako sa kasuko ug kaligot-got. Dili mo kini madunggan sa pulong, apan makita mo kini sa mga linihukan ug tinan-awan. Wala ko kini mamatikde ni makita, apan diha sa akong pagbati, gikinahanglan ko ang disiplina. Tingali ikaw mausab. Ang taong hamtong, disiplinado diha sa iyang pagbati. Diha sa kasubo, kalipay, kahikugang o sa kasuko. Dili niya tugutan nga ang iyang pagbati maoy magabuot sa iyang paggawi. Sama sa giingon sa usa ka Kristohanong magsusulat. Sa dihang dili maayo ang mga panghitabo sa mga nagpalibot kanako, pangutan-on ko ang akong kaugalingon niini. Kini ikaayo ba o dili?
Nakigsulti ba ang Dios kanako niini o wala? Ang Espiritu ba ang nagbuot karon o ang akong kaugalingon? Kini maayo usab nga tambag alang kanatong tanan. Ang pagkadisiplinado dili lang mahitungod sa pagpugong, kundi mahitungod sab kini sa pagbuhat. Ang pagbuhat sa maayo. Tinuod kang disiplinado sa dihang mabuhat mo ang angayan o hustong pagabuhaton. Si William Barclay misulat, sa mubati ka sa pagbuhat og maayo apan dili mo kinibuhaton, mahimutang ka sa kapiligruhan. Ang kamatuoran mao nga sa magsige ka og dumili sa pagbuhat sa maayo, maanad ka niini. Hangtod nga mawala na kanimo ang tinguha sa pagtuman sa maayong buluhaton nga giagda sa imong pagbati. Ang agda sa pagbuhat sa maayo ug ang pagtuman niini nagkinahanglan sa kusog, paghago, sakripisyo ug disiplina aron mahimo kang usa ka taong bansay niini. Si Pablo miingon nga mahimo ko ang tanang butang pinaagi kaniya nga nagapalig-on kanako. Filipos 4:13. Pamalandungi. Magampo ta. O Dios nga gamhanan ug maluluyon. Salamat niini nga pamalandong karon. Tabangi kami aron nga uban sa imong gahom ug tabang makakinabuhi nga disiplinado ug makabuhat sa mga butang nga imong ipabuhat ka namo ug makalikay sa mga buhat nga dili makapahimuot kanimo. Nga ang among kinabuhi makapahimaya ug makapasidungog kanimo o Dios. Salamat sa imong kusog, grasya ug kaluoy. Kini among gipangayo sa ngalan ni Jesus. Amen. Ang Dios magapanalangin kanimo o kanatong tanan sa madagayaon gayod karon ug sa umaabot. Hangtod sa sunod Martes dinhi sa Amerika o Miyerkules diha sa Pinas ug sa uban nga dapit pag-ayo-ayo.